Ha? Kaya tumawa. Wala? Ha? Ana? Okay, ayaw pa ulaw. Dalaan nila. Kisa may gibaran. Dalaan para kauban niya siya pati. Okay, salamat sa atong bisita karong gabi. Ang natin si brother. Okay, nakaroon pa lang magkain diri. O ayaw ka ulaw ha? Ayaw ka ulaw. Isi! Isi! Ano matusok ang mata? Dili ka, study, dili. Study niya po ako ng kuwan, sunod. Ya. Sige, study. Ayaw kong study ka mo. Dili mo nilala mo study. Ano? Dili mo na ma-okay. Baka Ben? Dili ko? Ano man? Ay, naman na trabaho ang dili ang anak ang dito. Ito? Ito may diyon ganin ni mo gana? Ay, ang lubanan ni Bagtaan Miss Vinto. Hindi masunod. Dili yung sulod ay. Kini. Ang guwapo mong style. Ano ba ang unang to? Ano na lang niya, oh. Isi o. Mo ba ko sin nila di ako bilang betul? Ay, lele. Ha? Hindi, pwede sa dito mo dito. Lele, asa man iya bisa mo ka? Ito siya kay Basibelis. Eh, nagkuhan man na siya kanang kuhan. Itong nai... Bong, yabis mo to bong. Sila mag-classmate niya. Bong. Hindi pang hatod. Kaya nang pre-buntis na. Kaya nagkulor eh. Dako mo ni kuhat. Bong. Yabis sa motor. Basibelis na. Bisitahan ba? Asa na yabi? Jadi naman mo tibilan na. Hindi. Ay, kumpiyansa Hindi ligay. na mo tibilan. Oo. Nakakita lagi ni. Gotag mayo. Dati, marunong ka ba ng silat? Iya, makita. Kanda. Na. Maria, kay video lang. Bijon. Panas akuan, panasan. TV. Panas TV. Kaita, tata. Saya ka na tulong. Ato ta, jigis, ta, jigis. Taban ka? Uban ka na ini. Uban ka, ta. Lagi nilabay ni mo. Bi. Asa man? Dili makuha. Ang isa. Asa isa? Dai. Na. Ang iyang ipig mo muluspan lang ba? Maro mo black and white siya. Kana na sa TV, kay mga to na mo. Siya ba nagsakay lang motor nga di man mo na motor. Di ba na? Sige man padagdagan nga wala yung diabe. Dati ari sa bursa. Lawa. Yabi ay. Na, oy, kay bali mo Wait oh. Hali pa gatong tarong nga. Yabot ba? Kini mami na video. Manay kon dire mo sa Pilipinas. Katong iya kay bakan port naman tong iya ticket. Mura na iya ni kuan. Kay guglain sa warag ako man kay. Ayun na po. Ngit ang kayo, ngit wala po. Payag Di ay ni nga tala. kuan lagi may nangikuan. Giga na sila lor. Giga na likit na pon. Sa ay dili man ako gani na tugay kog Japan. Ina na po si. Ano siguro. Sa dili man pwede. Dawa daw iya bahay. Bakan port naman iya ticket. Dato madala kay gyapon niya. Katong iya dili na to Dili sa to gamiton. Oh, dili gamiton. Pag wala na niya, expire na iyang kwan dito, kontra ka. Mo ito iyang i-renew na yun. Inyo na siya. Ingon dito sa duli. Dili man